Maayong adlaw ka isla karong adlaw Oktubre 25, 2025 sa diyang formal nga gibuksan ang bagong Isla Cafe sa Barangay Baring, Olango Island. Dili lang lamian nga mga pan, milk tea o kape ang gitanyag ni ining bake shop o coffee shop, kundi usab ka makadasig nga istorya sa kalampusan sa usa ka OFW sa Canada. Gisugdan ang adlaw pinaagi sa usa ka blessing o pagbindisyon sa tindahan sa sayo sa buntag, isip pa si una sa opisyal nga pag-abli ni ini ngadto sa publiko. Apan, ang labaw nga mahinungdanon, sumala pa sa tag-iya, mao ang mensahe luyo sa negosyo. Gihimo kining katumanan sa iyang pag-antos o pagkugi sa gawas sa nasod. Tungod sa iyang pagpaningkamot o pagtrabaho, sa gawas iyang gibubo ang iyang dugo o singot aron makapuhunan og negosyo o magpatukod o mga gamay nga dinhi matod sa balita. Bagong negosyo usa ka ehemplo kung giunsa paggamit sa atong mga kaigsuunan ang OFW ang ilang sakripisyo gawas aron makamugna og kaugalingog kalambuan og negosyo dinhi sa ato usa-usab ka tinubdam sa inspirasyon alang sa tanang taga-isla. Karon mga ka-isla atong mahinabi at igiya ni ining Isla Cafe nga gitukod o bagong gitukod dinhi sa Barangay Baring, Olango Island. Ang adlaw sir, Maing udto, maming hapon, CTV, no? Daghang salamat sa paunlak nimo pag-abot diri nga imong gitagag higayon ang ma-promote ning among gamay nga negosyo, no? Diri sa Isla Baring, Olango Island. Salamat. oh, why problema sir? Pero ang akong pangutana nimo sir, since bago mang ang inyong tukod diri or pag-abli, so unsa may mga produkto nga inyong ikadayag o ikadalit sa inyong mga customer sir? Unsa may mga lamian nga imong ikapresenta nila sir? Actually, makaingon ko nga kini mo ilahi sa mga coffee shop kay nami kaugalingong bakery, no? Dili lang siya coffee shop, napo siya kaugalingong bakery. We have our own bakery at the back. Nata siya freshly baked every day, and then na mo serve po tag mga cakes, and then mayroon napo tay mga milk tea and coffee, and napa may plano nga mo expand og mga laing produkto maybe next year. Pizza maybe siguro, hopefully may pizza ta next year. So mga ka-isla, maog kadto ang giingon ni Sir Wilson, kundiin daghan pa gyud siyang plano sa iyang bag-ong branch dinhi sa Olango Island. Sa pagkakaroon ana sila bake shop o mga milk tea apan matod ni Sir Wilson nga maghimo usab sila og pizzahan dinhi basin next year. Pero ang ikadalit niya karon sa mga publiko, sa mga gusto nga muanhi sa ilang bake shop nga located dinhi sa Barangay Baring, anaa sila mga lamian nga pan o aduna pod sila ika-serve ninyo nga mga milk tea, no? So sir, balik ko diha kanimo sir. Pangmasa ba ni ang presyo Yeah. sa imong bake shop o sa imong milk tea? Proud kay ko mo pa siya ingon nga pangmasa gid siya kay ako siyang gitan-aw from open nga price o kini sa Santa Rosa nga presyo ming ubos mi tungod kay wa man mi nagrent og building, so ako lang gihatag pod nga aron ma-afford sa community diri sa Barrio Baring, Olango Island. So mo ni akong gibasihan nga ma-afford na pod sa tanan. Sir, aduna pa ko'y ipamungutanan nimo sir kay mas labing importante kini, no? Kay ang pag-negosyo ba, di ba adunay lain-laing story. Di ba mga ka-isla? Hi sa ato mga followers. No? Unsa may imong inspirasyon? Isip usa ka OFW or isip usa ka business owner? Na ba kay story behind this nga nganong nagtukod ka ni ini unsay sinugdanan ni ini? Actually, nakauna na ako magnegosyo dire kay ang ako yung plano nga rin ko mag-retire sa Pilipinas. Sa Pilipinas gi ko mag-retire kay murag lahi man gyud ning atong kaugalingong lugar, atong kaugalingong nasod, no, kumpara dito sa laing lugar, no. Especially ang Canada ay sobra katugnaw, and then yung lifestyle sa Canada kung magtiguang lang ka mas lahi ang stress level, so mas nindot gyud diri
Pilipinas magpuyo, especially kung mo retire ka na. So sakto gyud si Sir Wilson no nga mao gyud nay kasagaran mindset sa mga OFW o sa mga kababayan nato nga nanrabaho sa laing lugar kundi in gusto sila mo retired dinhi gyud sa ilang nadak-an dinhi sa atong lugar kay sa gawa sa nasod wala man tay kasiguraduan kay maginusara ta gusto sab nato nga makauban ang atong pamilya. So daghang salamat kaayo Sir Wilson. Salamat CTV no sa pagbisita. Daghang kayong salamat CTV sa pagbisita ug sa daghang kayong salamat